Nay nangutana ngano kunong masuko ko. Ganahan ko ana nga background Bombo Javier, ganahan ko ana. Nay nangutana ba ngano kunong masuko ko nga si Pura Loca Viga yang gipakaawawan ang imahe ni Hesukristo, natural. Kay dako kay kong respeto ni Hesukristo. Natural masuko ko kay si Hesukristo akong giisip nga Dios, akong giisip nga mangluluwas. O niya nga akong manluluwas akong kalag yaga-yagaan, natural masuko ko. Ma'am Oray Linda, og mubasa kag Biblia, marag mubati ka sa akong gibati ron. Marag siguro ka nang kuwang ka sa basa Biblia. Basa Bible ma'am para ma-enlighten ka sa Holy Spirit. Bitaw, normal lang nga masuko ang usa ka tawo nga giisip si Hesukristo nga manluluwas. Giisip maguna ko si Jesus Christ nga Savior. Pagpakataw na to sa kalibutan makasasala ta. Ug mamatay ta maimpierno gyud ta. Kinaaman tay sala o yan nagpuyo ta sa kalibutan nga makasasala. Apan gumikan ni Hesukristo ug atong basahon ang John 14:6. I am the way, the truth, and the life. Ako ang agianan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Way makaadto sa Dios Amahan kung di moagi nako, tiaw mo na. John 14:6 ningon si Hesukristo, ako ang agianan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Way makaadto sa Dios Amahan kung di moagi nako. Di na ka gusto malangit. John 3:16, for God so loved the world. Tungod sa paghigugma sa Dios sa kalibutan yang pada yang anak nga si Hesukristo aron pagluwas sa atong mga sala. Tiaw mo na. Follow-upan pa gyud ako. Titus 3:5. Ephesians 2:8. Mabasa nimo diha. Nga atong kaluwasan grasya. Grasya na atong kaluwasan. Unsa man pagdawat sa grasya? Pinaagi sa pagdawat nga si Hesukristo atong manuluwas. Kanindot anaoy nga ang atong kalag mamatay ta malangita. Nagpakamatay si Hesukristo para sa atong sala. Unya si Hesukristo gibiay og maayo ni Pura Loca Viga, di ka masukuana. Ug anak ka sa Dios, masuko jud ka nga ang imong amahan gibugal-bugalan. Ako anak man kus Ginoo. Unya ang akong amahan gibugal-bugalan man, mo na nga masuko jud ko. Ikaw kuno ma'am, kung imong papa bugal-bugalan di ka masuko. Normal na nga masuko ka kung imong papa bugal-bugalan. Mo na nga dunay mga tawo nga suko kayo aning Pura Loca Viga tungod kay giyaga-yagaan sa Hesukristo. Mao na nga kining mga konsehales nga membro sa Cebu City Council mideklarar nga si Pura Loca Viga ipaubos sa persona non grata tungod sa ilang kasuko kay ilang gibugal-bugalan sa Hesukristo. O katopong uban nga mga local government unit nga ilang gideklarar si Pura Loca Viga nga persona non grata tungod sa ilang kasuko. Nga ilang gibugal-bugalan si Hesukristo. Gibugal-bugalan ni Pura Loca Viga. Tungod sa mga basher ni Pura Loca Viga, si Viga ni sikat. Pero di ko ka-blame sa mga basher kay nakasabot ko sa ilang gibati mga kabombo. Nakasabot ko sa kining mga kananaang gibati sa mga basher. Kay kaswerte nato kinsagod ta nga luwason sa Ginoo, kinsagod ta nga luwason sa Dios Amahan, pinaagi sa pag-ula sa dugo sa iyang anak nga si Hesukristo. Nagpakamatay si Hesukristo tungod sa atong sala. Unya si Hesukristo gibugal-bugalan sa bayot nga si Pura Loca Viga, di ka masukuan na. Angay tang malipay nga giluwas ta ni Hesukristo, atong sala giluwas ni Jesus Christ. Unya gibugal-bugalan ang atong mangluluwas, di ka masukuan na, natural, masuko ka. Kung tinuod ka nga Kristiyanos, masuko gyud ka. Kay nga atong Dios nga giisip nga labang makagahom, giisip nga manluluwas, gibugal-bugalan man. Dios Amahan gibugal-bugalan, normal na nga anak masuko. Diba kamo naminaw karon og inyong papa bugal-bugalan, di mo masuko gyud mo. Mao ta dagag basher ni si Pura Loca Viga tungod kay kitong mga tawhana, mga Kristiyanos gyud to. Unsa man ang mga Kristiyanos from the word itself Christian
nagsunod na sa teaching ni Jesus Christ. Ang Islam mao na ang religion, ang Muslim mao na ang tao nga nagsunod sa religion nga Islam. Ang Muslim gasunod sa teaching sa Islam. Ang Christian gasunod sa teaching ni Jesus Christ. O mao na siya. Yan ang utana ano kuno masuko ta. Normal na nga masuko ta kay anak man ta sa Ginoo, di man ta anak sa Yawa. Anak man ta ni kuan, kini ang Jesus Christ, di man ta anak sa Yawa. So mao na no nga normal na nga masuko ta. Sige.